Sukwahi sa ubang mga celebrities nga mipadayag sa ilang sukwahing opinyon batok ang boxing champ Manny Pacquiao, si Gab Valenciano giawhag ang mga Pinoy nga pasayloa na ang boksidor. Sa iyang Facebook post kagahapon, si Gab mipaambit sa iyang mga huna-huna kalabot sa opinyon ni Pacquiao sa same-sex marriage nga nahimong kontrobersya karon di lang sa Pilipinas sa panapil na sa gawas sa nasod. Sigon ni Gab nga ang mga tuig nga gisakripisyo ni Pacquiao aron makakampyon sa mga international boxing competitions alang sa mga Pilipino, dili angayang ipakasama sa usa ka sala nga iyang nabuhat. Awag niya sa tanan nga pasayloa na ang boxing champ sanglit na ngayon nasab daw kini og pasaylo. Apan giklaro ni Gab nga wala siya mosuporta sa gibuhiang komento ni Pacman hilabi na sa iyang political career ug sa pagsud niini sa Philippine Basketball Association. Mato ni Gab kinsa minyo kang model blogger Trisha Centenera nga sama ni Pacquiao dili sab siya uyon sa same-sex marriage apan iyang girespeto ang maong klase sa kaminyoon isip parte sa kalibutan. Sa kinawahian, iyang giawhag ang tanan sa pagminahalay nga walay kondisyon aron ang tanan makalingkawas sa paghusga sa isig katao o sa pagka-ignorante.